Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Miabot na kita sa ikaapat nga Domingo sa Kwaresma o ang gitawag nga Laetare Sunday. Diin kita gidasig sa pagmaya og paglipay samtang kita nagpadayon sa atong panaw nining panahon sa Kwaresma. Og sama sa bulag nining atong ebanghelyo karon nga nangandoy nga makakita ato sabhangyoon ang Ginoo nga ablihan niya dili lang ang atong mga mata kundi ang atong mga kasing-kasing aron nga mabatyagan nato ang panginahanglan sa uban ug sa atong kinaiyahan. Sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa, atong ipadayag o ipadangat ngadto sa amahan ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, sa atong mga benefactors ug kaninyong tanan nga nagasunod diining atong kasaulugan, nakig-uban kanato. Ingon man usab ang mga katuyuan sa atong mga production crew o sa management sa GMA Regional TV. Samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Mga igsuon, maginursol kita sa tuang mga sala aron maandam kita pagsaulog sa Santos nga Misa.
kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloan sa tuang mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, pinagi sa imong pulong, sa katingalang pagi imong gipabali, ang taong anak kanimo. Itugot nga kami ang katawan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, ubahin ang madasigong debosyon ug buwi nga pagtuo. Kini amo nga gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ugari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitason, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao, nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Ug gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya kaanak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. Ug giingnan ni Samuel si Isay, ania ba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag naong, nindot siyag mata, ug gwapo. Mingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga sudlanag lana, ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsoon. Ug mikunsad kang David ang Espiritu sa Dios, ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo,
wala na'y magmakulang pagkanako. Sa linhaw nga sipsipanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong kidala. Iyang gihupay ang akong kalan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisod. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Gihikiyaran mo ako og lamisa sa akong atupangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong o kamatuoran. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo, ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinunua, ibutyag kini, kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Og kun ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanan madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na, hingatulog, bangon gikan sa mga patay, og danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo.
manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niyang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo kinsa may nakasala nga nataw man siya nga buta. Siya ba o ang iya bang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala, ni sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabion, wala na'y makatrabaho. Samtang aniya pa ako og sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini si Jesus miluwa sa yuta og nagmasa siyag lapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tao o giingnan. Lakaw, panghilamos didto sa linaw sa Siloe, kining ngalana nagkaulugan o pinadala. Bulsa milakaw ang tao nga nanghilamos o unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan o ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos so wala pa siya maayo ng utana. Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod o nagpakilimos? May mingon, mao kana siya. Apan uban mingon, dili, pareho lamang sila og hitsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Og siya mitubag, ang tao nga ginganlag Jesus nagmasag lapok og unya gihidid niya kini sa akong mata o giingnan ako. Lakaw ngadto sa Siloe og panghilamos. Busa miadto ako o human ako manghilamos, nakakita ako. Sila nangutana, hain man siya. Wala ako masayod, siya mitubag. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo, ang tao nga kaniadto buta. Adlaw ipapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok o sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Og siya mingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata og unya nanghilamos ako og karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo mingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Apan ang uban mingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini o nabahin sila. Bunsa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nagingon ka nga gipabukan niya ang imong mata. Kung tinuod kini, onsa may imong ikasulti may tungod kaniya. Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo, wala mo tuo nga siya buta kaniadto. Hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tao o gipangutana. Inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkaymugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon?
Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak, o tinuod usab nga nataw siya nga buta. Apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon o kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-a lang siya kay butan naman siya o makatubag na may tungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, sanglit nagkauyon man sila nga kadtong muingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan mingon, butan naman siya, pangutan alang. Unya gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsuag buta og ilang gingnan, isulti ang matuod at umangan sa Dios. Nasayod kami nga wala nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ko masayod kung siya makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon nakakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagbuka ang imong mga mata? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo motuo. Nanong buot man kamo mamati pag-usab? Buot mausab kamo nga mahimong iyang mga tinunan? O siya giinsultuhan nila o giingnan. Ikaw ang tinunan niya, apan kami mga tinunan ni Moises. Nasayod kami nga Dios misulti kang Moises, apan bahin niya itong tawana, wala gani kami masayod kung taga diin siya. Ang tao mitubag, kay bulungan, kamo wala masayod kung taga diin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita na ang Dios dili mo tagad sa mga makasasala, apan tagdo niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad wala pa gayon igdungog nga may nakapabuka sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawana dili pagikan sa Dios, wala gayon siya ay mahimo. Og sila mitubag, nataw ka og nagtubo diha sa sala, og karon magpaluma-luma ka tudlo kanamo, og siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga, unya ikit-an niya ang tao og giingnan niya, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya. Si Jesus mingon, nakakita na ikaw kaniya, og siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tao mingon, ug niya miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus mingon, mianhi ako nining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga dito ban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, og sila nangutana kaniya, mga buta badi ay usab kami? Si Jesus mitubag, kung buta pa kamo, wala unta kamo isala, apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo nan sad-an kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan, matod pa sa introduction, aniya kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma nga gitawag og Letary Sunday. Ang ginaingon nga Domingo nga magmaya ta. Nga naman, hapit na gyud, dool na lang gyud ang giingon kabanhawan ni Kristo
human sa kasakit o kamatayon sa krus, dili ba? Mao na Litany Sunday, a call for us to rejoice. Niini usab nga ebanghelyo nga atong gibasa, taas-taas ra maggamay. Ato lang i-focus ang atoang pamalandong niining usa ka tawo nga giingon buta. So ang buta nagsimbolo usab kini sa atoa pod nga kinabuhi diha sa pagpuyo sa atoang mga sala, kinabuhi diha sa kangitngit, dili ba? O giklaro po ni Kristo sa ebanghelyo nga ang maong buta nabuta sa dili tungod siyang sala, apan gitagaan og pagtagad ni Kristo ang giingon nga ang pag-ayon niya sa buta aron iyang ikapadayag ang gahom sa Dios diri sa kadausa kanato. Sa ato nga pagkamakasasala, sa ato ang pagpanaw diha sa kangitngit sa atong kinabuhi, dili ta magpakawala sa paglaom. Ang paglaom atong ihatag ngadto usab kang Kristo nga mao ang kahayag sa kalibutan. Sa ato ang buta sa ebanghelyo nakakita sa kaanindot sa kalibutan. Ang buta sa ebanghelyo natagaan ang kinabuhi diha sa kahayag. Sa ato ang atoa nga kinabuhi diha sa pagkamakasasala, ato ning makit-an ang kahayag sa kangitngit sa atong kinabuhi diha kang Kristo. Kay si Kristo mao ang tuburan, tinubdan sa grasya. Si Kristo ang kahayag sa kalibutan. Mao na nga nindot sad kay sa nga tanan, kay niini usab nga matawag natong Kwaresma, kita gitagaan og kay gayunan nga makakita unta kita sa kahugaw, sa kalaway, sa kabati, kanang bation tag kaluod sa atoang sala aron makapangita ta sa Dios kang Kristo diha sa atoang pagpangayo og pasaylo, dili ba? Og diha sa pagpangayo natong pasaylo, diha sa paghatag ni Kristo sa grasya sa kapasayloan, ana po nato makita ang kahayag nga muhatag kanatong giya sa ato apod nga panaw sa kinabuhi, panaw padulong sa kaluwasan. Kitang tanan makasasala. Kitang tanan nagkinahanglan sa grasya ni Kristo. Kitang tanan nangita sa kahayag ni Kristo. Si Kristo andam og tagana paggiya kanato, pagtultol kanato, paghatod kanato ngadto sa kaluwasan, ang kinabuhi ngadto sa langit. And that's our dream, that's our longing, and that's our desire. Mao ni nga sa atua karon nga pagpadayon sa atong panaw sulod ining Kwaresma, magpadayon kita pagpamalandong nga unta atong makita ang kalaway, kahugaw, kabati nga unta rudunta sa mga sala nga atong nabuhat, kay kini maoy naghatag kanatong kangitngit sa atoang kinabuhi. Atong itungyan ang atong kinabuhi kang Kristo aron usab kita mahayagan ug diha sa kahayag kita matagaan og paglaom. Paglaom, kalipay, ug mao kada ang kahulugan sa litary. Aton ning dalhon nining atong pamalandong niining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Uban sa atong pagsaulog niini usab nga Santos nga Misa. Ug manghinaot kita na sa atong pagkalawat, sa atong pagsimba karon, atong makit-an ang kahayag ni Kristo aron dili kita mawad-an sa paglaom o kita magmakanunayon diha sa atong kalipay uban sa Dios. Manghinaot kita. Karon ato nga pangadjion
ang krido sa mga apostoles. Nagato ako sa Dios, kamahan makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Kang Kristo yang anak nga bugtong. Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Berhen, isakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansad sa cross, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, sa kasalangit, galingkod sa to sa Dios nga mahan, nga makagagawom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Sa Ebanghelyo kanong adlaw, giayo ni Jesus ang usa ka buta. Mapasalamaton kita ang musangpit samahan sa iyang paghatag kanato sa gasa sa pananaw. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nangalagad sa mga buhatang publiko, kanunay magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsuranon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga matag adlaw magdaig kita sa Dios tungod sa katahom sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot og Beato Giacomo Alberione mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makasudong na sa kahayag sa langitnong himaya. Mag-ampo kita sa Ginoo. May gugmaong Amahan, nagapasalamat kami kanimo, kay gipadala nimo ang imong anak nga kahayag sa kalibutan. Kamoy nagwagtang sa kangitkin sa sala o sa kamatayon. Dan agi kami kanunay sa iyang siga, aron sa kanunay masudong namo ang katahom sa kabuhatan o magpakabana kami sa among kaigsuunan nga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paigsuon, pagampo kamo ng ako gayon sakripisyo, gawaton ng ta sa Dios nga mahan, makagagawom sa tanan. Ginoo, nagalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunay nga kaluwasan.
Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan o imong imuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipanghayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga maan, tunay nga Diyos, magagagawom sa tanan, angay og matarong gayon. Magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya pinagi sa misteryo sa iyang pagpakatao, midala sa katawan nga naglakaw sa kangit-ngit, ngadto sa kayag sa pagtuo. O pinagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nga tao nga ulipon sa sala nga panulundon, ngadto sa pagkanak nga sinagop. Tungod niini, ang mga langit o yuta nagsimba, nag-awit kanimo, og bagong awit, og kami uban sa tanang mga anghel, nagasangyaw sa walay unong nga pag-ingon. Santos kaya ikaw ginawan tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipika sumihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama ang pagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Nihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula kanini ug alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesu-Kristo. Nagalad kami kanimo, Amahan, inimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tuod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inunumi ginuway mo simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga maingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang amuang obispo ug sa tanan nga mga pari. Inunumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, balaumon nga mabanaw sila. Kantanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuto lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagawom nga man, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Kanato gamito ng mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan. Kadagi kami sa kalinaw ning panahona o tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay umanan kinariyan, ang kahumuran ni Maria, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo na iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw yatag ko kaninyo. Iyo tanawa mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ugari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay malaka ninyo. Ipakita ang paninig. So, panagdait pa na kanyang tanan. Peace to all of you. Hallelujah.
sa Dios nga nagawag tayo sa mga sala sa kalibutan. Wala katong gidapit sa iya nga bangkete. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gihayagan ang tanang tao nga naimugso nining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imo nga grasya. Aron maghuna-una kami kanunay sa mga angayan ug makapaymuot sa imo nga kahalangdon. Og sa tinuray may gugma kami kanimo. Kini amo nga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dapiton ko kamo karon sa paglitok og mga pagampo para sa ato ang mga kaigsuunan nga mga masakitoin. Uban mo nako sa pagampo. Langit nun nga amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus,
aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaut nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa makausap pa, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasing-kasing pasalamat una sa tanan sa atong Mass Presider, si Kang Father Joseph Intig sa St. Joseph Parish sa Tabunok, Talisay, Cebu. Sa atong choir, ang Good Samaritan Choir. Sa atong mga lectors, o kaninyong tanan nga nakig-uban ining atong kasaulugan. Og sa kanunay kami malipayon og mapasalamaton sa inyong makanunayon nga suporta. Kamo nagauban kanamo aron lang mapahigayon ang atong TV Mass para sa atong mga masakiton igsuon. Kini si Sister Vicky Buniel. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, dadang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. So, what are your plans now? Not sure, but I want to do something worthwhile. Like what? Oh look, there's Sister Pauline. Come on! Hello, sister. Can we help you? Hi, sister. Beautiful flowers. Just like the two of you. Oh, no, the wheel. I'm sorry, sister.
It's not your fault, dear. You know, our life is just like this cart. We have 4 wheels in order to go on: prayer life, study, apostolate, and poverty. Prayer is the soul of each sister and of the community as a whole. It nourishes our Pauline spirit. Study, on the other hand, is necessary because we need knowledge for our mission or apostolate. Apostolate is the special aim of the congregation, where we use all the means of social communication to proclaim God our Lord to everyone. And poverty, it is to produce and provide for all of us and, of course, for all our works. It is also our community life where we practice charity towards one another. To disregard even one of these wheels means either the car stops, like what happens now, or the whole lot goes over the edge. Oh, it's almost done. So you have to live within these 4 wheels, sister? Yes. The other matters fall more or less under these headings. Wow, what a beautiful life to live. And very challenging. But I love challenges. Just like this challenge, sister? You bet. Done. Praise the Lord. Wow, you're really amazing, sister. Not me, but God. Come on, girls. I think I owe you something nice to fill your small bellies. Really? We will eat, sister? If you will just come with me in the convent. We love to, sister.